Hi guys, mayong buntag sa inyong tanan. Akong gibati karon nagluyag gid ko kay wala pa gyapon ko'y resulta hangtod ron. Unsa na tang adlaw ron wala gyapon. Ikan ko naligo guys. Kay akong buhok nga gahi kayo kay way cream silk diri. Manudlay na lang sa takadit lang. Ang taod na pud ko diri. Dusin ako kaadlaw dinhi. Unya kani gabi gahapon linawag ko kagahapon nangutana ko sa nurse station na kanang unsa nay update sa ako ang kuan result kay wala pa ba ako nakauli wala pa kanang wala pa ako nakauli kay tungod wala pa result niya gikan sa pag-swab ana tong nurse 3 to 4 days na daw result so akong expected adtong Martes na nay resulta niya hangtod ron wala pa unsa na tang adlaw umugawas ko sa Martes 14 days na ba ko sa Martes niya hangtod ron wala gyapon result taon man na wala gyapon result unya usa pod kinahanglan na gid ko makagawas diri kay ako ray gihulatan ko sa akong pamilya kung mga igsuon kay aron maplastar na nako ang kanang abo sa akong mama dili mo gud mo siya i-stay sa balay kay the more nga makita na mo siya the more nga masakitan ang gusto ko sa akong lula ibutan siya dito sa kanang akong lolo sa kantin sa akong lolo so dito na mo siya ibutang unya ang pangutana kay napa man ko dinhi wala ba ko nakauban sa pag-vigil tinara ko dinhi hulat ako ra gihulatan sa tanan na unta makauli na ko kapoy na kay diri ko dili sayon pater kapoy na kaayo sobra nakakapoy sige tambay dinhi nya wala ba kay gibati di ba wala gibati nya diri na noong ka magsakit imong likod siging higda normal diri ra man gid sa sulod magtambay ko talagsar ako mugawas ako kanang walay board na gid ko diri sa kwarto magmas man pud ko magbitbit og alcohol gani lagi kay nakadala kog nail cutter oh nail cutter na lang ta ani wa gini nga dugay kay resulta unsa na taron kayo but sa plano nila karon taod manawag na pud ko unsa gid ilang plano kaulion na kay ko sobra pa grabe lami lagi kay uli taon taman pamangit ta diri maghulat-hulat na lang ta kaluya yan makaluya
Kapoy na kaayo, sige tambay din he. Ang gitambay, wa gyapon, way atiman. Mura ng tagaan og pagkaon. Saon na lang tong akong kuan dito. Sa mga igsuon. Nanglan ako muuli kay aron malubong na akong mama. Nya, ang saon man ni paglubong. Nga ako ra may gihulatan na padiri gyapon sa gym. Ay, Ginoo ko kapait. Kapait sa panahon karon. Maong mag-amping dito sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Eh, dili sayon. Manaman kong panudlay. Higda na pud ko. Kay, muna may trabaho. Kaon, tulog, higda. Wala. Ay, Ginoo ko. Higda na pud ta. Unya na pud ta barog. Ako kasabot. Kapoy na kaayo, sobra na sa kapoy. Nami nagigay mo uli. Nami na. Nami na kay mo uli. Kapoy na kaayo din eh. Gabi na gagawin kapoy. Nami nagigay mo uli. Imingaw pa ko sa kong anak. Pagtaon na may wala nagkita. Kapoy. Nadinhera na ako tapusan akong live. Kaya murag galabad na po akong ulo una-una. Manawag na po ko karon sa nurse station.